Asawa lagi. Di pa ganit na kapatukar sa atong sounds, magbagulbol na. Kay saba ko no. Sa ato lang ni patulgon atong sounds diri, mga guba ni atong mga gadget ani. Ug di ta ni patingugon. Puskot asawahan ni. Ayo. Thank you. May kipatukar tarong maayo. Paintaw kini asawa ha og hindi pa lang uli ni sa iyang ginikanan ako ning uli oy. Nya ato man ning gipakaslan. Ato na lang yun ning agwantahon. Hala niyang at murag murag kana bang kuan ba? Kana lubot sa manok. Sige, kutit-kutit. Eh, ita. Sawa ha. Okay, ayo. Ita. Ako sa inyong biyuhan. Limpyo, ani ako dun ni siyang patingugog. Pabuton ko ni. Ako ni limpyuhan. Koy! Asa man ka? Ay, dapat ang hugason diray. Nawa, nanawag na po. Ita ni niya. Hala dyan ha. Ako sa inyong limpyuhan. Itong tawag niya. Pagdali diri oy. Ay sakay, nalimpyo ba ko? Nalimpyo ba ko sa sounds kay pabuto ko ron. Ako nalimpyohan kay ayaw na tingtingog ni sounds ay guba ni. Hindi ako nalimpyohan. Patingugon. Usa man ka ay. Usa man ka. Dabag niya. Tarong mi. Ah, hugaw na kayong sounds oh. Ah, sounds hugaw kayo. Oh, solo awang sounds. Hugaw kayo. Wa may limpyo-limpyo na. Ha? Susod lagi diray. Ah! Unsa na ka ba? Unsa na kay sugo na pula niya ay? Igig tawag na. Unsa may sugo nimo ba? Human na rin hugason dire. Oya, wala ko ron. Ako sa nilibihan ng sounds. Kaya magpatuker ko. Oh, nga naman! Daghan kay hugason no, tanaw ko na labi sa pati hugawa limpyo na diha. Ita. Ita niya sa wow eh. Kadalihok sugo. Wag ilay, way lang trabaho. Sige lang panugo. Ita. Ah, magyoyo pa man ka oy. Mura na taani gabas. Nilagari pa ta, sa Tagalog, nilagari. Tapos trabaho na palang ka dinhawa na rin ang istorya, mahuman dayon na. Hana, ano, hugas so, yun. Makapahuway pa ka. Ta, biyan mo. Buhi ah. Sama ni, upay Diyos. Sama ni, gini. Hugasan po na eh. Oh, sa man ka, tanawa na gud oh. Nanglaba ka. Nya, imo pa jud ning gipili mga panty oh, sus paita ni mo oy. Hindi mo pante. Gaapak na. Tara ba? Hindi mga pante. Ah, ikay naghupo-hupo ana gabi unya di imo na pamilya kwarto. Pagkahumutar ba ni mga pante ha? Puta na, katulap labi na kapil. Aba ni kapil. Ano eh? 1 hour later. Sus paita ning bayhana. Way kahuman ang yoyo sa yang baba. Oh, awa, nakatuog na. Na nakatuog sa sige gin niyaw-yaw. No, igmata niya na po ani, yaw-yaw na po ni siya. Sus, magsige na po ni pangita og unsay trabaon. Kita ni bayhana noon. Makita na to maglingkod. Pangitaan to tag trabaho. Mas gusto niya nga maglihok ta pirmi. Unsa man ta ani? Robot? Pagkapaita ni bayhana noon. Huh! Ako mura, nabuktot na ko diri sa balay og trabaho. Siya sige lag padakuan na yan tiyan. Pagkapaita. Huh! Huh! Nagalingkod ni gid taon ko. Huh. Nagalingkod ko kay nakatong na kong asawa. Huway ko gamay. Nasa tubig eh. Ah, kuya. Unsa kay maayong buhaton ani sa? Nga kana bang iyang ba ba? Di na magsigigyaw-yaw ba? Tinuod ba katong giingon sa mga katiguangan sa nga? Kana bang giingon lang nga lumay-lumay? Ah, gusto! Aman ko'y pustiso. Ako to siya. Humol siguro. Ako ihumol ba niya? Ako ipainom niya? Kay, kagano kidaingon nga ang mga katigwangan? Kami, epektibo kuno kayo ng mga lumay. Kanduta. Tinuod na sa. Ah, Buhaton. Ako isugo. Aris baso ato. Wala na. Ini indot kayo. Ako, wala tayong piso. Ako sa naging mong gamay. A few moments later. Koy! Oh! Lingkod-lingkod naman ka, human na kang laba. Mana! Hugas! Manapod! Aw. Ay, no, kay human na kag tanan di akong gisugo imo ni gibuhat di ay. Mo rin naglingkod-lingkod ka ng lamisa. Relax, relax ako ay kay inom-inom sa kog tubig kay kapoy ko. Paila tag tubig be. Oh, sige, sige. Oh, ako gining giandam ang tubig. Kay kahibaw ko nga uhaw ka kay buntag pag og kasigig yaw-yaw. Hangtod karon. Sige gyapon kag yaw-yaw. Ay kung nag sige ko kag yaw-yaw anak. Niya, Pasige ka po kag ganahan ka mo higda. okay na nun. Kay ako ray magluto. Luto ko og sudan. Na, ikaw na po'y relax diri kay. Kana. O kaon na ti ka o human kog luto. Ha? Ah, kana kana luta na eh. Ala, ala. Kay magluto ko ha. Ay, Ako na ginom. baso. Diyo sa ginom. Ako na baso. Huta ginom ha. Uto na gi. Huta ginom ginom. Iya. Kuna sa nagbiyahe na eh. Tayo yung niluta. Tara, hindi tambal sa kanang mga yaw-yawan nga asawa. Pustiso na. Ano lumayo? Ah, nga. Iya, ayan ako. Uy, kami tugay itong akong ipaminaw sa mga katiguangan. Nga, lumay-lumay ba? Tirada. Naku, anak, katawa ron. Lipay yung kayo ko. Eh.